Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Malaumon nga ipadayon nato og ampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, sayod kita sa kamaluluyon sa Dios nga unta ang atong mga leaders magkasinabtanay unta, labaw na gyud ang mga leaders nato dinhi sa atong nasod. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato sa atong mga panginahanglan, pinaagis pagpamalit aning atong mga slots, hatagan unta sa tinuod nga kaayuhan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Osias. Ang Israel paras nga himunga. Sa dihang midaghan ang bunga niini, midugang usab siya pagpamuhat og mga halaran. Sa pag-uswag sa iyang nasud, gilig-on usab niya ang iyang mga haliging sagrado. Malimbungon ang ilang kasing-kasing, kinahanglang antuso nila ang silot sa ilang sala. Kay dugmukon sa Ginoo ang mga halaran nila ug ang ilang mga haliging sagrado. Karon makaingon sila, kami walay hari, kay wala man namo kahadluki ang Ginoo. Unsa may kapuslanan sa hari alang kanato? Mahanaw ang hari sa Samaria, daw sinapsap sa kahoy nga naglutaw sa tubig. Gunobon ang mga halaran sa Aben nga maoy nakaangin sa Israel sa pagpakasala. Sa ilang mga halaran, manubo ang mga katunukan ug mga kasagutan, ug unya moingon sila sa mga bukid, tabuni kami. Sa kabungturan muingon, pangatumpag kamo kanamo. Ipugas ang binhi sa katarong, aron maani ninyo ang bunga sa gugma nga walay paglubad. Daruha ang uman ninyong yuta. Panahon na nga pangitaon ta ang Ginoo, aron ipaulan niya kaninyo ang kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pangitaa kanunay ang naong sa Ginoo. Pangitaa kanunay ang naong
kadayganan. Isangyaw ang tanan niyang katingalahang mga buhat. Himaya ang iyang balaang ngalan. Pagsadya kamo o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Pangita kanunay ang naong sa Ginoo. Paabuta ang Ginoo diha sa iyang gahom. Paningkamuti ang pag-alagad kaniya kanunay. Hinumdumi ang katingalahang mga buhat. Ang iyang kahibulungang mga buhat ug ang mga hukom nga iyang gibungat. Pangita kanunay ang naong sa Ginoo. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon. Mga anak ni Jacob, ang iyang mga pinili. Siyang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok kalibutan naghari ang iyang hukmanan. Pangita kanunay ang naong sa Ginoo. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manasab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha katinun-an o gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini: ang una si Simon nga ginganlag Pedro, ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kobrador sa buhis, si Santiago, ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon, ang patriota, ug si Judas Iscariote, ang nagbudhi kang Hesus. Kining napulog duha gipadala ni Hesus uban niining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adto Hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Dinhi sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi nga ang mga tao nga gitagaan sa Ginoo og kinabuhing mabungahon, nag-abusar ang Israel. Matod pa diri sa dihang bidaghan ang bunga niini, midugang usab siya pagpamuhat og mga halaran sa pag-uswag sa iyang nasod. Gilig-on usab niya ang iyang mga haliging sagrado, kani mga sacred pillars nga para sa mga Dios-Dios. Perting sukuas Ginoo o silutan sila nga matod pa diri moingon na lang kuno sila ngadtos mga bukid, tabuni kami sa kabungturan, moingon pangatumpag kamo kanako. Ang gustos Ginoo kuno nga ipugas ang binhi sa katarong aron maani ninyo ang bunga sa gugmang way paglubad. Kining pagpangita sa Ginoo mga igsoon, nagkahulugan ni siya nga dili nato sigihag pangita ang atong kaugalingon. Ang atong pangitaon ang naong sa Ginoo. Matod pa sa atong tubag Salmo, pangitaa kanunay ang naong sa Ginoo. Lingi imong tupad ing na ini kabuntag kinsang naong imong pangitaon. Ingna ko no. Kay basin bag ang ato na lang yung naong sigihan natog tan-aw, sigihan natog usisa. Wa na ta mangita as naong sa Ginoo. So pangitaa kanunay. Nanglitan kamong mga asawa, inig mata ninyo, pangita ang naong sa Ginoo diha sa naong sa inyong bana. Ayaw diha sa inyong naong, kay kung ang imong naong sigihan nimog tan-aw, di ka kakita sa naong sa Ginoo diha sa imong bana. Ang naong sa Ginoo makita nato diha sa atong isig katao, dili sa atong kaugalingong naong. Kay kung concern na kay kas imong naong, mahimo na kang selfish, self-centered, self-righteous, mura na kag Ginoo. Muna din sa atong ebanghelyo, gipili sa Ginoo ang mga tao nga iyang gustong mutudlo, sangunan sa authority sa pagtudlo, unsaon pagpangita ang Ginoo dinhi sa kalibutan. Nagsugod lagi siya 12, sipyat pag yung usa, self-righteous kaayo, self-centered kaayo, nga mao si Judas Iscariote. Ug unsa may gibuhat ni Judas, mibudhi sa Ginoo. Kay ang iyang mang kaugalingon mo'y sigihan niyag tan-aw, ang iyang mang kaugalingon, ang iyang tagbaon ni budhi sa Ginoo. Nag-specify gini dinhi ay, ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Hesus. Laing lingi sa imong tupad ing na di kaliwat ni Judas. Ang tan-a ba na di kaliwat ni Judas? Unsa may gihigugma ni Judas? Ang kwarta. Sunod, ang iyang kaugalingon ginamit ang kwarta. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud mahigugma sa kwarta ta sa kamot? Oh, tanawa, mga Judas tag kinaiya. Ang nahigugmas kwarta, Judas na mubudhi kita sa Ginoo. Muna ingos Kristo, di gyud pwedeng magpaulipon mo sa duha ka agalon ang kwarta ug ang Ginoo. Kay moabot gyud ang panahon nga dumta nimo ang usa ug ang usa imong higugmaon. Ug niabot yung Judas, ang gihigugma niya ang kwarta, gibaligya niyang Ginoo. No, naikuyaw kayo. Mabitan na kining atong pagsigig pamaligyag slat, pagtudlo ni ninyo nga dili mo mahigugmas inyong kwarta, ihatag na dinhi sa simbahan aron gamito nato para sa kadaghanan, dili para sa imong kaugalingon lamang. Lain na sang lingi sa imong tupad ing na slat gi ending aning atong kinabuhi. Sige na pagpalit ra gyud slat mo'y ending.
Oh, kay og di ka mo palit og slot, pasabot sige kag tigom og kwarta. Para unsa man? Para sa kaayuhan sa uban o kaayuhan sa imong kaugalingon. Salamat sa nang malit og slot ang atong SBF DAG niabot na og 28,886 ang atong halin. Napay 31,114 ka slots, tag 500 pesos per slot ni siya. Nya na ay 16 slot challenge nga 8,000 per challenge. Niabot na sa 98 ka 16 slot challenge. Kining namalit aning atong SBF DAG para sa atong kumbento, wa sila mahinogon sa ilang 500 pesos, 1,000 pesos, 2,000 pesos. Wa gani sila mahinogon sa ilang 8,000 pesos. Ilang gihatag dinhi para sa kaayuhan sa simbahan. Unsa man na, nindot na nga buhat o bati? Nakakita sila sa naong sa Ginoo o naong sa demonyo? Naong sa Ginoo. Ana. Niya, ni apagyoy naong sa Ginoo. Kaning Mother Mary's Healing and Deliverance, MMHD, para sa atong Kapilinya di Fatima nga part 2 nga project. Niabot na sa atong halin og 3,896 ka slots. 3,261 dinhi mahalin sa atong simbahan ug ang 635 ka slots didto diretso sa Kapilinya. Total 3,896. Naapay 2,104 ka slots nga tag 1,000 pesos per slot. Nga nasa ni 20 slot challenge, 20,000 pesos, na nasay 18 ka 20 slot challenge. Mao gyapon, murag usik-usik sila sa ilang tag 1,000 kaning namalit. Niabot na nig mga 3,896 more or less katao. Di sa diay kay na may 18 ka 20 slot challenge. Sinang gana imong 20,000 imong ihatag dinhi, kadako na nagkahimuan sa imong kaugalingon. Pero congratulations sa mga nihimo aning maong buhat nga community centered, dili self-centered. Kay maunay sugo ni Kristo sa iya mga apostoles, isangyaw ang kaluwasan sa kalibutan, nga niya na ang kaluwasan. Ug unsa may kaluwasan sa kalibutan, nga dili na ta magsigig hunahuna sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon nga kaayuhan, maghunahuna na ta sa katilingbanong kaayuhan. Muna si Kristo nagpakamatay para gyud sa tanan, dili para sa kaugalingon. Mao sa nang moingon ko ninyo, amping-ampingi po ang inyong ipadala dinhi, kay basig maadtos mga scammer kanang nagpahimos lang sa atong fundraising dinhi, magpakaron ingnon sad nga padresyano, unya scammer na di ay. So unsaon man, una pangitaa gyud ang atong official platform nga sa YouTube o sa Facebook. Ang atong YouTube, Padresyano Ubod, kaning atong channel nya naana ni siya mga 196,000 ka subscribers. Mo nay una gyung tan-awon, kita nagaimog Padresyano Ubod 196,000 ang subscriber. Kani official na ni nya tan-awa dayon diha ang mga kanini ang official names, official numbers, contact numbers o contact persons o account numbers. Ato maning i-flash karon ikanta sa offertory o sa final song. Aron gitawag ni siya og prudence, no? Pagtabang kay na mga tao nga murag may pagkahudas ba nga mga mabudhion niya. Maamong in town ang atong mga kaigsuonan nga ang intention ihatag nganhi sa simbahan. Nya ato sang tabang-tabangan nga dili kayo mo biktima. O nakamutan awsad mo sa atong i-flash nga mga numbers kay magsige lang mo paminaw sa
magkanta offertory nya dili mo tan-aw, adi mo kakita nga na adi tay official numbers nya magsige dayog text nako, Padre, hatagi ko sa imong bank account, hatagi ko sa imong GCash account. Nako kaniwa gini tan-aw tingali sa kanang misa inig kantas offertory og sa final song kay mo tan-aw gini sila sa screen, kakita gini sila nga naa na gidiha ang tanan, wala ka nang hahanapin pa. Di ba? Mao na pangitaa ang naong sa Ginoo, ang naong sa kamatuoran, ang naong sa gugma, ang naong sa kaluoy, ang naong sa pagpasaylo, ang naong sa pagpanghatag, ang naong sa panginahanglan. The needs of our brethren, mao ginay atong tan-awon, dili ang ato rang needs, magsige ra tag tan-aw sa atong needs. Malimot ka nga naa pa day daghan diha nga nagtan-aw or nangita labaw pa og panginahanglan kay kanimo. Usahay magsige ra gitag mahay sa Ginoo nganong ingon ani ko, nganong ingon ani ko. Unya, wa jud ka kakita nga naa pay mas labaw nimo. Sa una, sige kog mahay nganong pobre kay ko. Nya mosimba man kog redemptorist og nganang ani Santo Niño, kakita din ko ana mga makililimos nga nag-ana sa kamot unya nga putol na mga tudlo nga hibat na diring mga naong tungod sa leprosy. Kita mo ana diri redemptorist ni suway jud kog lingkod high school first year college ba ko ato kay mahay naman kay kos Ginoo ba nga tang lisuras kinabuhi. Pagkakita nako na nag-ana sila gabuwad sa init, lingkod anang mga papel, karton, usahay, nisuway sa kog lingkod dito. Batanon pa kay ko ato, gamay pa kay kog lawas, pero ako kaabot og mga 15 minutos, gawas nga nauwaw ko purti sa gideng inita sa siging anas adlaw niya sila, gikas pagsidlak sa adlaw, hangtod pagsahop galingko dito. Motong paguli na ko ngadto sa bukid, nakaana ko, kadaghan pa di ay sa ubos pa nako, Lord. So ang akong commitment mao ang pagtabang sa labing ubos kay naapay labaw ubos nako. Motong nisugod kog tabang sa katilingban, ni trabaho nako isip leader, spending my talent, my time and my treasures. Second year college ko, mga 21 years old, 20 years old. Active na gyud ko ato nga nag-serve hangtod karon. Wa na ko magsigunahon na aning akong kaugalingon. Nindot nindot ang feeling. Testingin ninyo na magsige lang gyud kuno tagpalit og slot. Din ata makunahon naon sa atong lungagon. Testingin ko no. Adi mo testing? Labi na gitong panahon nga mga 1989 na paralyzed na akong papa, half body paralyzed. Pagka 1992 ang ako na sang maguwang na paralyzed na pod kay nahug sa among pantawan, bali ang spinal. Katong panahon na grabe na gyud kay ito ang panginahanglan, pero wa gyud ko mohonong sige lang yapon kog share ngadto sa katilingban. Wa mi higdaan ng tarong, wa mi kanan ng tarong, wa gani mi lutuan ng tarong, wa gani sira, way dornab ang among pultahan, hiktan lagpisi. Ana, wa sa jud ko mauwaw nga nagtrabaho ko as officer na gani ko ato diha sa bangko. Wa jud ko nauwaw ngano man ang akong focus dili sa akong kaugalingon na as uban. Hangtod gyud na karon amo focus man sa ko panagsa kay mo kuha man sa ko ginagmay ni akong stipend, pero dako gyud nga porsyon ibalik ra gid nako ngadto sa simbahan, ngadto sa katawhan nga mas nanginahanglan. Dili ni ako pagpagarbo no, nindot ang feeling kun ato ning buhaton kaysa magsigi tag tigom, siging tigom magkusmod gyud na imong naong madugay. Tanawan ng ato mga politisyan sigig away kay gusto man gyud nga ako gini di gyud ko ni ipanghatag ang akong posisyon, magpabilin gyud kong senador, magpabilin gyud kong congressman, magpabilin gyud ko nga unsa pa diha
mga posisyon, apila nga rin barangay kapitan, magpabili dyan kong konsihal hangtod na Diyos katapusan sa akong kinabuhi. Nga kung ako mahunong nako, karinasang usa. Sige silang away tungod ana, nga kay gusto yung magpabilin. Uy, ipanghatag nas uban, uy, ipanghatag. Ngi katapusang lingi, be. Yung na musugot ka, ipanghatag na nimo ang imong mga bugas o kwarta sa silingan. Yung na musugot ka na, panghatag na. Kanang agianan sa inyong yuta nga imong gikural, gamay na lang kay agianan silingan, ihatag na ang agianan ay nagkural lang. Kanang karsada nga imong giparkingan sa imong sakyanan, ihatag nas publiko, kay para nas publiko ay nagparkingis imong sakyanan, imong yung alihan ang publiko. Kanang imong tindahan nga nakaali na dihaan ang agianan sa publiko, ay kuhaan ay imo ra man ang tindahan para nas imong kaugalingon. Ang publiko nang inahanglan man adi pag liko nato diha hapit yun masaghiri ang lubot atong nagpalit in taon ako. Ngano magyong anhigid ang tindahas kilid ang magpalit na nasdan kita sang moagi hapit sa taon nya basikdula na kitay pabayron kanang naninda mo ipabayra ano gibutang na niya di ang tindahan. Ato ni hangyo na to mga barangay officials irog-irog ka na sila jutay irog-irog jutay ba nga ang kanang mamalit anha sa gadaplis dahan dili aris dahan magbarog kay ang tindahan na agis kilid dahan. Mura man naggibutang manatos peligro ang atong isig katao para lang tama makakwarta, ibutang nimos peligro imong isig katao, di ba? Mga lamisa anha ibutang sa karsada kay anha mangaon. Unsa man mong klasihas mga tao sa imong ang imong komportable kunuhay, hasulo nimo ang imong publiko, ang imong mga silingan aron lang ka komportable magtutinambid pa ka diha kaon-kaon naa kas karsada gadas imong lamisa ug mga lingkuranan gara kay mustanan diha unsa man kang klasihas pagkatao, di ba? Away doon wag na manimbasan sila noon ana wag siguro kasi nagbalikas nako na nasa gisgutan na sa animal ana ay ako ginang hisgutan oy kay may sanang makaton ta maghuna-huna ta unsay maayo para sa publiko kay si Kristo gani bisag tuan na siya sa langit komportable kay sa langit nanaog dinhi aron magantos og magpakamatay para maluwas ta. Ang mga apostoles namiya sa ilang ginikanan, sa ilang mga balay, sa ilang mga pamilya aron maghago og nagpakamatay para sa kaluwasan natong tanan. Ang mga santos nagpakamatay para tudluan ta unsaon pagpuyo og kinabuhi nga magkahiusa, magmalinawon ato ning padayonon. Muna pangitaa kanunay ang unsay pangitaon? Naong sa Ginoo. Manindog data katong nangita sa naong sa Ginoo. Mga igsoon, ipadangat nato ang ato mga pangamuyo ngadto sa atong Dios nga nahigugma ug naluoy kaayo kanato. Masaligon kitang muingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan padayong motawag ug magpadala og dugang pang mga misyonero aron magsangyaw sa kaluwasan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang katawhan nga naglibog o nagkulang sa pagtahod sa ilang kaugalingon, makakatuon sa laraw sa Dios alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang kaluoy mapakita ngadto kanila nga misalikway sa mga mensahero sa Dios ug sa kamatuoran nga dala nila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga may seryosong balatian, mudawat sa sakramento sa balaang paghilog, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo.
Amahan dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa tumagi plano gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donor sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga matuohong mihalina, maghiusa uban kang Kristo dito sa tunhaing kahimayaan sa iyang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Makagagahom og tunhay nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Nawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bunga abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok iyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manasa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Ang nagbayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, ipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo muwalik nani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Sana
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ay palawat kanimo, ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. The great cities in the great heavy dust of the streets, all sing with millions of faith, with millions of faith. You told me to give the good news to the poor, held prisoners, now they are prisoners no more. Tell blind people, look up and see, and set the downtrodden free, and go tell everyone the news that the kingdom of God has come, and go tell everyone the news that God's kingdom has come. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi nining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos non nga kalig-on
divine strength. Anya mahitabo ra ni kung sama sa mga apostoles magsigi gitag sangyaw, magsigi tag pangita sa naong sa Ginoo ug magsangyaw sa iyang kaluwasan. So salamat sa nagsigi pakita nato dinhi sa naong sa Ginoo pinaagis pagpamalit sa atong mga slots, padayon tang mopalit og mga slots hangtod mahurot ning atong gipamaligya nga slots para sa kumbinto. Ang SBF DAG tag 500 pesos, naasay 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos. Ang ato sad nga MMHD tag 1,000 pesos, naasay 20 slot challenge nga tag 20,000 pesos. Ang atong DSAP investment slot nga tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Ato sa ni siyang i-open kanunay pa ang tod ato ning i-close. Kamong gusto pang modugang o invest, pwede sad mo avail niini. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks.